Iraq. Ayan kan malubog-lubog. Balay kay bawa madlaw. Alas kita ko ang motor sa plan. Ganda. Bayang kita sa plan ko. Grabe tao sa. Tawawan. Lumolo. Ano rin sa plan ko? Ano rin? Ada kasi ba din yung pagkabukos sa lagaguan. Bulog. Ako din pasibat. Paray pa, pantulo. Labay. Tay. Tera ba yun? Dako ni Rasibad. Iya sibad. Ada ako. Tinanggal pa. Ano? Ito na. Ginarsa na ako. Tay, may dagaw. Dagit-agit ka kulop. Hey. Tuda man kamo. Ha? Pagpatuda. Eh, kumitag nga rin mo. Ako makaabot ako pag salpa, kaya bibinidyo ako. Upload ko. Ano akong kakulop, 9 kilos. Damat! Oh, dapat na. Ikaw, wala ka pa! Oh, sa liwat! Day! Bayra. Oh, ada taga kucano. Tay, arsa na bay. Tay, yan si bajaran tangi bay. Kami wala pa maka-outro. Sige lang kita ini. Libot-libot. Balik na lang kita paon. Tulong ang paon. Aray kita sida. Nara. Gas ka paon. Tumbay na eh.
papansin na. Ano ito, balyuan? Adi ato babalyuan sa ari, adi. Ano masisip dari, adi, kipagkulat tadi. Mga tagagutyan, para guhoy, tagluan ng kawan. Hindi mo nagkukupo niya. May balat ano. There's something wrong. Eh, ya, mana ang kapaon? Ayan na. Ang gas na paon. Ah, no. Ora pa. Aray, kita. Para nagparang nakitawaray si Bad. Ang mga parang subid, uhoy laan si mo'y Bad. Bro! Yan, very good. Bilisin mo. Hi guys. Para imang kita ini pansin na. Ayan na. Goodbye.